Guys, it's me. It's Organic Fish. Fish video. Mga kapobre, nakuyhan nyo kaninyo nga kuan unta kutob sa akong mo pa-membership sa akong channel. Aduna ko'y idea nga magparapol ko sa end of this month. Tulo ka cartoon, gamay ra gud ka cartoon good. Kutob sa magpa-membership sa ako ang channel. Barato naman akong pa-membership mga guys. Dili ni ingon ha nga nagpapalit sa kukon. Ang ako magugusto unta. Mas may maguna membership. Kay malipay si YouTube at saka maligun ang haligi sa akong channel. Yan ibaw biya mo pobre bin akong channel baya. Kutob sa ni subscribe sa akong channel. Ta may naot ko magpa-membership kamo. Apil sa tong super chatter na ko ug mag-premiere ko ug muduol mo sa akong premiere. Ako to i-apil sa rapor. Dili gud dinatok pinubre ra gud taw ng akong kuan ako ang hatag nga mga pag-game. So kay Pasko na baya, so it's from button of my heart. Kanang mo na giingon mga kapobre ay kuan ay nagpapakaawa. Labis na kitang mahal puso ko. So mo lagi to ako istorya ninyo pero mga kapobre pasaylo gitaw ko. I'm so sorry guys kay sa kung saan akong serious, gawas dito nga akong pagka-joker. Okay. So, diri na lang ko kutob mga kapobre. Salamat sa kutob sa kuan ako, magpa-membership. Ha? Barato naman ako membership, di pa siya mahal. Ni-announce lang ko karon mga guys. Kay para may baw mo ba? Pag di nilang kutob. It's me, the Organic Fish. Peace be with you.